Kumusta mga bay? Naagya punta karon sa Jakarta, Indonesia. Sa karon suruyo na to ang Monas o Monument Nasional or National Monument diri sa Central Jakarta. Nga makita na to sa gawas na yung mga nanindaog mga souvenirs, mga t-shirt. Tara, masulod ta aning park. Abli baka asa man ang entrance ani. Nara diri ang portahan. So sulod ta, so far walay bayad. Mayo walay bayad, libre ra. So kari tan-awon ta yung sa isulod. So kini siya nga taas kayo nga tower mo ni siya ang the National Monument or gitawag nila diri nga Monas. So tukod ni siya to commemorate sa independence sa Indonesia from the Kingdom of the Netherlands. Ang gitason na niya kay 132 meters. So 132 mga 40, 44, 40 plus story building equivalent. So taas yung kayo. Ambot murag pwede man siguro makasulod din ha. Tapos na viewing siguro sa taas na siguro elevator din sa sulod. Atong suwayan o gadto ang kanang tower. Gisugdan dahil kuno na siya og tukod adtong 1961. Tapos officially gi-open sa public pagka 1975. So mga 14 years ay sa siya na open sa public sukad gitukod siya. Indot ra po dihang view diri nga sa likod niya mga building. Wala ra kay siya matabuni kay taas man kayo siya, so murag taas gyapon siya tan-awon kumpara sa mga building siyang luyo. Mo kuan gyapon, mulutaw gyapon iyang kuan, iyang itsura. So, layo pod siguro kayo pa ang mga building gikan niya. Dako pag lugar sa luyo siguro. So makita na to na ay murag hagdanan sa palibot niya. Tapos na murag portahan. Tapos na murag mga tao dito sa ibabaw sa kanang murag before ang kanang murag tower. Sulayan ka na tog sulod din ano. Murag mao ni siya ang linya pasulod siguro dito. Pero unsa man nga linya? Taas man nga linya. Unsa may lang gikuha ni? Murag sa sunod na lang siguro ta mga bay mo sulod kay murag taas maglinya nya. Init kayo karon. Sa sumo na lang siya. Kung kamo lang kung makakasuroy mo Jakarta, so ay ninyo i-include sa inyong itinerary ang pag sulod ana sa Monas. Na day murag huwat sila ning murag train mo kuha. Sa sulod na lang ta masuroy mga bay. Masulod. So muna siya ang Monas, mo to siya ang Monas, ang the National Monument. National Monument or Monument National, munang Monas ang tawag. So balik sa ta. Muna siya, enjoy na lang to ang view sa layo. So mao siguro niyang full name mo, Tugu Monument Nasional na nakasuwat sa ubos. Tapos diri sa may atubangan niya naapoy murag monumento ay murag statua. Tara tanawon ta ni kinsa ni. Okay, ang ingon diri kay si Pangeran Diponegoro. Mo din siya ang national hero sa Indonesia mga bay. So kung sa Pilipinas pa ni siya
Muna siya si ilahang si Jose Rizal. So si Pangeran Diponegoro, yung national hero sa Indonesia. Okay mga bay, so humana itong bisita dito sa Monas, sa Central Jakarta. Karon sa Tamrin City, diri gyapon sa Jakarta. Mao ni ang famous nga lugar diri pag mangita ka og mga batik nga sinina diri sa Tamrin. Ano siya ang Tamrin City. Dako kayo nga building, Tamrin Terrace. So, muna po din sunod na tong suro yun. Na sa ihang gawas na yung mga kananan, tapos na po yung mga kapihan, mga coffee shop. So, dili yung mga kananan po sa bigas. So, okay po, dili ka magutman, dili ka magsuri-suri. Kanang sa atbang, sa labang sa kalsada, muna siyang Ascot Hotel. So kung mo bisita ka sa Jakarta tapos ang una nimong bisitaon ng Tamrin City, mas mayo kung ato ka mo check-in o magpabook sa Ascot Hotel, Ascot Jakarta, para dool ra. Tapos sa pikas na po kay ang Grand Indonesia Mall. So mo na siya ang pinaka the best nga lugar, location kung para doon na sa yung mga suruyan. So nani mo sulod data sa Tamrin City. Ang siyang entrance. Tara, sulod ta mga away. Tanaw na taon sa inadiri sa sulod. Mga klase-klase pag mga sinina, mga sapatos, dili mga sinina, mga batik sinina daw. Tanaw na to. May mga jewelries po, mga bag pang babae. Daghang mga tudong na tawag sa ilang kanang cover sa ulo sa mga babae nila. Daghang kay mga manikin sa ulo. Oh, mga barong, di murag mga barong. So, daghan ng mga scarf sa mga pambabae, mga sinina nila, mga panyo, mga scarf, mga pangtabon sa buhok. Daghan mga batik design. Daghang mga shops, lain-lain lang, pero mao mga gitinda. Ambot kung sa Pinas siguro ni murag Divisoria, wala pa pasoro yung Divisoria, pero basin nga ni siguro gitsura. Daghan og kanang baligya, malipong ka kung asay maayo. So depende na lang.
na yung mga batik diri nga panlalaki oh. Nindot pud mga design. Daghan og kapilian mga bay. Pero mura siya ko ano, style no kanang pantiguang. Pero murag mo ni siya laha ko diri. National attire. Nga kung sa Pinas pa ka barong. Diri kay mo na siya mga batik. Uy, may bata. Kurat mo sa tas bata. May mga sungkok kanang pang kao sa mga lalaki. Ang pilang ni tag 60,000, 70,000. Indonesian rupiah to siya mga bay ha. 60,000 100,000. Pila man na sa peso. Kamo na lang bahalag convert. I-google lang ninyo. So muna yung mga prices diri. Diri mga modern na mga polo shirt, mga caps. So sari-sari rin ang na diri, mga sinina puros. So muna siya mga bay ang tunga sa Tamrin City. Muna siya ang first floor. Tapos second floor. So tapos third floor, fourth, fifth, tapos ay sixth floor, sixth, 7, 8. Rag 8 story siguro ni siya mga bay. 8 story building. Tapos muna siya tibok kada floor mga ingani og baligya. Grabe no, daghan na. Tapos daghan po mga tao mamalit, mga lokal Indonesian o mga turista siguro. Na mga bay, ingat batik, ingat Tamrin City. Ambot siya pasabot ato. Kung mangita siguro kag batik ari diri sa Tamrin City. Buot-buot. Tamrin City. Timanin ninyo kung pag makasuroy mo gin Jakarta. Tapos mangita bog mga batik nga sinina. Wala lang sila yung malong, nangita kog malong wala may di man uso malong diri. Mga t-shirt, mga sweatshirt. Diri murag mga okay-okay oh. Pila man na siya? 95,000 Indonesian rupiah. Anahan ko din mga pagkaon diri oh, mga dates to sila mga bay. Madadako kayo. Mga baligya. Tapos busy si kuya o ano, live selling. Tubangan siyang cellphone. Nagkuhan, live. Nasa ka na, sa TikTok siguro. So, mauto siya mga bay. Salamat sa pag-uban ako. Diri sa pag-suroy-suroy, paglibot-libot. Una dito sa Monas, sa National Monument. O karon diri sa Tamrin City. Sa Jakarta. So kung kamo makasuroy diri, mo na siya duha sa mga must go to places ninyo. So sige bye mga bay, kita-kits sa sunod video. Salamat.